Hi everyone! Wa nako tuyuan na putlo ng ako ang last nga confession. Dila nako kaya i-type atong hitabua kay fresh paghihapon sa kuha ang panghitabo. Makita gihapon ako si kuya na nahitusok ihantian. Madungog gihapon ako sa kong dunggan iyahang mga plano sa kinabuhi, inig madako mi. Iyahang pagtawag sa kong pangalan. Labaw sa tanan iyahang mga talo-talo aron di ko bation o kahadlok. Iyahang pagpakatawa sa kuha, bisan kabalo kong nasakitan siya kaayo sa muang gisapit. Nidol ko kong ate. Ate Arnie, buot pasabot nga si kuya di na nato siya makitaan parehas kay papa. Kanang di na siya mapuliste? Di na ko niya palitan og cake na daghan inig madako ta? Gigakos ko ni ate og nihilak og maayo. Nipalos ko gakos ni ate ani na time kay nakabalo na ko unsay pasabot nga wala namong kuya. Nibalik mi sa balay nakita namo nara sa gawas gibutang si kuya, mana siya limpyo og nakadesisyon si mama na ilubong na dayon si kuya aron daw di na misigig hilak og dili sakit sudongon. Niduol mi sa patang lawas ni kuya og ningon si ate nga pasaylua ko Lucas og unta ni adto ko sa sapa basin madungog namo imong hilak og maluwas pa ka. Sorry kaayo kay wala si ate samtang nagpangayo kag tabang. Magkaoba naman ni papa og di naka makabati pag-antos og kasakit. Niungong ko sa mga dunggan ni kuya. Makuyang, ingon nila ilubong daw kakaron. Kuya Lucas, bakon, gusto pa ko makaubanti ka matulog. Makauban ka dula. Gusto na ko hawiran nimo akong mga kamot samtang mga tuta sa school kaya mahadlok kang maligsan ko. Ayaw mi biyay kuyang. Ayaw ato ni papa. Tari lang ka na mo oy. Ma, di mo bakod si Kuya Lucas. Di ko gusto nga ilubong ni mo siya ma. Pero wa nitubag si mama taman ra siya sa pagbako. Gilubong na si kuya nga dool sa among gunahan na mo. Nagpabilin ming ate dahil mingon ko ni ate nga. Di ratog naon si kuya darite. Wa siya'y atop, looy kay si kuya. Wa gyapon itingog si ate pero iyang luha perting agas. Lord, bad ba mi kay gikuha ni mo ako manghod? Imbis na wala na ang kasakit kay nawa akong papa karon, akong manghod na sad imong gikuha. Unsaon man ako ni pa nganong gibiyaan manggod minimo. Ug unta gikuyog na lang minimo aron di mi mag-antos dre. Nganong si Lucas ra imong gikuha. Kuha hapon mi pa. Di nako kaya ni pa. Di na o kaya inigmata sa buntag nga wa na si Lucas o di na namo makita hangtod sa hangtod. Nagtutukar ko ni ate, nakita na ko sa mga mata ni ate ang kasakit o kagol. Kabuntag ni Ana, wa mi nagtrabaho sa uma, naarami sa payag ng higda. Di mo bakod si ate, sigira siya gihilak, galanto sa picture na muntulo. Nakapapicture dahil may atong last atong ni-graduate si ate kamintulo. Di pa mi picturean sa kodakar kay kinsa da mo bayad kay wa may mama pero gipugos ni ate. Tatad na niabot si mama. Kaon na muga kay udto na. Nitubag si ate nga. Maayo ma kay makaako nakagkaon maupay paglubong ni Lucas. Nakadong si uncle ngug miingon nga, unsa? Kung mabughat na imong mama ikaw mo patambal? Ug di pakatanga imong manghod, di siya mo labang. Gaba na to niya kay nakasukol na ko. Sige, sukol pa mo na ko basin mga anod pod mo anang sapadera. Bakod mo kay watay kahoy sugnod. Unsa may mabuhat ninyo ana og sige ra mo hilak. Makahatag ninyo nagbugas? Sige, gol-gol unya ako'y magpakaon. Kaya hay god, maayo unta gol-gol mo dira, nya way kananay. Namakod ming ate og didto na lang namo gihilak ang kaguol sa bukid. Samtang gasapsap sa lukay si ate ni kalit siyag tingog nga, manglayas taga, ato tag Cebu.
adto ta nilang tita. Mamatay ta dire og magdugay ta dire. Nitubag ko ni ate nga, naday kay kwarta te. Diba barko daw sakyan? Musugot ka si mama te. Ilalantang lula Elina di ay. Nitubag si ate nga, di man to tinod mama ni mama god. Inadapt para siya watoy pakinato. Nakunoon ako nga istorya na ko ni ate ang bahay ni papa og nalipay siya sa pagkabalo. Gingon niya ni mama panasuko si mama kay kuno di tinuod og tinuod nga buhi daw kay dugay rang niuli. Pero nituo mi sa silingan namo, nagdahom gihapon mi nga buhi si papa og moabot ang adlaw nga kuhaon mi niya og magkauban mi. Paspas ang dagan sa tuig og tulo na ang anak ni mama. Dalaga na akong ate, hasta si Angela. Grabe gihapon among pag-antos nilang Uncle June og Angela. Apan nagmalig-on mi og wa motubag pa kay naa sa mong utok nga si papa moabot og makalingkawas ra mi pohon. Apan nidagan upat ka tuig pero way papa nga naabot. Nagsige mig paabot pero way papa naabot. Kabaluming way ebidensya nga buhi jud akong papa. Kabaluming imposible nga buhi siya pero nagpositibo gihapon mi nga moabot si papa og kuhaon mi niya. Pero bisan anino sa kong papa o damguman lang wa miniya doawa. Buhi gyapon kay siya sa mga memories sinigtutok namo siyang picture na nahalap na. Magsige ampo magabi nga pa, pauli na. Waan na mi dari apan wa joy papa nga naabot pero wa mi nawad-an sa paglaom. Usa ka adlaw ana, nay niabot nga usa ka lalaki sa lugar sa kong uncle og kami ang gipangita. Ituol na namo ang mga lalaki na kaparehag nawong sa kong papa. Gigakos miniyag hugot og nakabalo sila sa panghitabo. Tungod ni ate maong nianhi mong uncle. Iyang gistorya ang gisapit namo sa usa kaniya ka advisor og naghimo og sulat ang maong teacher. Uban gyagi sa radyo aron madungog sa mong kaliwat. Nadawat ra nila og gibalak na kuhaon mi sa mga kamot sa kong uncle ug mama. Wa jud may nagduduha nga mokuyog ni uncle sa Cebu. Nakita na ko si mama nga dagko kay mga luha nga nagatulo siyang mga mata. Apan gipili na ako ang pagkuyog sa muyuan kaysa magpabilin sa mga kamot ni uncle ug mama. Dito may gipa-eskwela sa lugar sa muyuan. Maayo ilang kahimtang ug maayo ilang pagdala sa mua. Giisip mi nilang mga anak. Pinangga mi nila sama sa pagpangga sa mga amahan. Nilabay ang pila ka tuig na humanan nag-eskwela si ate. Namalig mi sa lugar sa kumama. Gusto ni ate nga ipaayo ang lubnganan ni Kuya Lucas aron di na siya tugnaon pa. Gipahukay ni ate ang lubnganan ni Papa apan si Papa Jod ang nakalubong diadto. Nahibuloan na mo nga ang nagpatay ni Papa kailaran niya. Or nagtrabaho adto nga nakaila sa iya sa gikonstruct kay gipatay man jud siya kay og tulis ra to pwede ra buhion ang mga amahan kay dayo. Pero maong suspek kay patay na sad kay nakaplagan ang relo ni Papa nga gikan sa iyaha o giprenda niya sa laing tao. Niduwa mi ni Mama. Layo pa lang gitagbo na niya og niluhod. Nangay siya pasaylo kay kuno huyang kay siya og wa siya kusog na mulaban namo. Igo rami sa pagtando o gigakos among inahan. Nakita na mo among Uncle John apan nisulod siya dali-dali siyang balay di siya gusto mulantaw namo. Si Angela wa kahuman og eskwela kay napaburusan siya og gaduha. Iyaha mga anak kay ang gabuhi si Uncle John kay tuag Manila si Angela kay nanarbaho. Ipasaylo ra namo among mama kay nakasabot rami siyang sitwasyon apan di namo malimtan sa hantod ang among gisapit sa among uncle labi na sa kumagulang na si Lucas. Ipasaylo na namo si Uncle John bisan wa siya nangayog pasaylo. Naloy miniya kay masakiton kay siya glawas. Daghan na siya maintenance. Sa karon tigulang na. Di na sa dako yang yuta kay tungod sa iyang sakit. Tumay Kuya Lucas, kuyang, sa almost 20 katuig na feel na ko imong presensya. Nga nara ka sa among kiliran. Salamat sa paguban sa mong journey yang. Pwede na minimo biyaan yang i-let go na miya. Okay na kuya. Okay na mini ate. Wanay mo pasakit na mo. Wanay mo daog-daog. Nanay gamahal na mo yang. Happy na mi karon.
pwede namin nimo biyaan Kuya Lucas. Hi everyone! Wala na ako nagi-detailed nga confession. Kaya di ko gusto nga ma-remember pa ni ate iyahang neguman. Kabalo siya nga nag-send ko ari. Just last day ingon siya nga pwede na nimo i-appeal ang nihitabo sa kuwaga. Nadawat na nako laksi og naghil na di na sakit isgutan. Sakit magod kayo isulat diri ang nitabo sa kong ate nga halos mura siyag mabuang. Medyo nalipay ko kay with her consent ni sugot na siya. Pasensya readers o listeners o taas sa mga life story. Kay sakit manggod mag-reminisce sa mga niagi na. O gusto po nako nga unta inig-post nako na wala na ang kasakit sa among past. Pag matotally healed na jud si ate. Gikan sa pagkamatay ni Kuya Lucas, kami na lang ang nasa uma ni ate. Kami na lang ang mangguna. Kami na lang ang mangaon sa lamesa nga magdungan. Kami na lang ang magakuyog nga moadto sa school. Kami na lang duha ang matulog sa payag. Wala na si kuya. Muramig na wad-an ug usa ka suga ang ngit-ngit na ilakaw nga kinahanglan pa namong maghawiray sa kamot aron dili mi matumba paingon sa mong dalan. Sa una na si kuya mogaan ra ang trabaho. Mupaspas ug human apan karon kami na lang duha ni Ate Arnie. Kami na lang duha sa uma. Mingaw na kaayo nga murag makapungol. Mingaw na kay ni Kuya Lucas. Madumi siyang lubong humanamog trabaho na dolar sa uma. Among butangan og saging ihang puntod kay yuta ra gilubong. May lang di siya tugnawon sa ilalom kay sigigulan. Nga si ate nga, Lucas, gimingaw na minimo. Punta malipayon ka kauban si Papa. Wa nay mo pasakit ni mo ara. Regards na lang mi ni Papa. Bantayi mininyohan ni Lexi. Ay mininyo pasagdae. Mo-continue mi sa pagpanginabuhi bisan wa na mo. Mingawon mininyo hangtod sa hangtod Lucas. Di ka mistoryaga? Nangutaan na si ate. Umingon ko nga, Kuyang, gimingaw pod ko nimo kayo. Wana ko'y kadula. Wana ko'y gitikon sa sayong buntag aron makamata ka. Wanay mo laban nako sa school ug naay moaway nako kay naka-permi para nako. Gimingaw ko sa imong pagpakatawas sa kuya. Unta wa ka nilabang sa sapa, siguro wa ka dira silalom sa yuta. Nilabay na ang pila ka tuig among sanina agikan sa syudad na hupas na og nangagisi. Di mi palitan og bag-o bisan apil mi sa trabaho sa kupras niyag mahalin bisan panty or purol way itunol sa mua. Tahion ni mama ang amo mga purol o sanina namo aron nasuot ra namo ni ate. Nay usa ka adlaw samtang nangadto sila sa syudad kay halinan og kupras. Gibilin ming duha ni ate sa balay. Nalipay ko kaayo kay makalantaw mig TV. Apan giibot di ay ang antina sa TV aron way channel nga makuha og di mi kakita. Ang ref gilakan ni Uncle og kadina aron di mi kakuha sa sudan. Samtang sila natulog sa syudad nagselebrar sa ubang anak ni Uncle June kay nahalinan og kopras pero kami wa mi gibinlan bisan 6 pesos lang. Mainta lang unta ipalit na mog Maggi or noodles og naami mahigop nga sabaw. Abi na mong makapaway mi kay wa silang angkol apan daghan kayo hayop nga gibilin sa mua na ipatiman. Sa una na trabahante si Uncle John pero sukad nga naami wa na siya nagsuhol o mga tao kay kami na lang ang magtrabaho. Hapon niya na samtang nakauli mi nga gikan sa payag na ay nakainom si Uncle og nakitaan ko nga nagdula sa tubangan sa balay. Dala-dala nako ang manika. Ingon ang kainom ni Uncle nga, "Pre, kinsa man ang bata ah?" Itubag si Uncle nga, kana anak na sa kumpares pre. Kinamanghura na pre. Ga-promo manggod pagpalit na ako pre. Buy one take to.
Wa ko sabot sa kong nadungog pero usara akong buot na sabtan wa miniya ang kuna nga anak-anak. Mga gwapahon bata aboyag pre. Mistisahon samtang gatutok sa kong magulang na niagi. Kilantaron ako sila og naminaw samtang sila naginom. Nilabay ang upat ka tuig dalaga na akong ate Arnie. 4th year high school na siya ni na time. Dago na mi. Gaasa gihapon mi nga moabot si Papa bisan imposible. Udto ni ana samtang gikan mi sa eskwelahan, bibo ang balay. Natingala mi og ngano apanay usa ka lalaki nga nagpangidaron og 20 anyos. Anak siya ni Uncle June na kinamanghuran sa unang asawa. Patay na ang unang asawa ni Uncle June. Og samtang gasakit kini sa ospital nakanak siya sa laing bayi og mauna si Angela. Kini si Raymond gikan pag-graduate og high school niadto dayon og Manila. Nagpundo siyang magulang laki og nagbisyo og drugs adto sa Manila. Nidol dayon si Raymond namo og niingon, "Nga ti Arlene, mo ni imong anak kamogawangan? Papaha jud nimong anak ti oy, liwat kay nimo." Wa na gipanumbaleng ni ate na minaw rasad ko og nagtutok sa mong lalaki. Tagakaon na mo makidungan siya kaon na mo. Tagaan miniyagsudan nila. Pero di na mo dawaton kay basin makita ni Angela og awayon me. Pero ni-insist siya kay iya daw kunong bahin. Niabot sa punto nga kung asa mi tuwa siya. Kung mangguna mi tuwa siya gatubang sa kong magulang while nanigarilyo, niya isog kaayog tinutukan. Usa ka gabi ana samtang nangatulog mi ni ate sa payag, ang maong payag kay lagyo og dingding kay lagi kawayan ra dingding makita namo kung naitawo sa gawas. Nakamata si ate sa gabing dako kay naay gabalak og abre sa mong portahan. Ingon si ate nga, "Kinsa na? Ikaw na doggy? Katulog na." Niya namalig mig tulog ni ate. Naabtan og pila ka gabi samtang natulog ko nga naay lalaki na sa dingding namo nga mura siya na ay gikuot siyang short nga galantaw sa akong ate or namo. Di na ko maklear kung sa gibuhat niya pero nawala siya paingon nako nga, "Ikaw na Kuya Raymond?" Pagkabuntag niingon ko kay ate pero ingon siya nga basin gadamgo kaga. Sanina to ba nagihalay na to sa gawas. Sabado sa odto samtang nahuman na may kaon ni ate niabot si Kuya Raymond nagdala siya daghang pagkaon ingon siya nga, "Lex, imuhan na ni tanan o." Naglantaw biya sila og salida didto. Wala si Angela og Papa kay naay gipalit nga project sa syudad. Lakaw, lantaw didto ako tabang si mong ate Arnie. Nalipay kay ko og ingon ko nga, "Balik ra ko niya ate Arnie ha?" Itubag si ate og niingon nga dalan ako siya og tubig bugnaw. Pagabot na ko sa balay, nakit-an jud dayon ako akong mga manghon nga galantaw og salida while akong mama nang labas sa CR. Nilabay ang 2 ka oras ni adto sa sala si mama ingon siya ngano kuno ako ra ni uli o ngano gibiyaan ako si ate. Itubag kong mama nga ingon ko nga naaman si Kuya Raymond ma, gitabangan ni si ate, dayon mo balik na pud ko ron man. Samtang gakaon ko sa makaon naghapit na sa uma, natingala kay ko kay ang mga balanghoy na nga bali. Naglantaw-lantaw ko apan wa anak ko nakit-i si ate Arnie, apil na si Kuya Raymond. Nagsyagit ko sa uma ni Uncle, gipangitan ako si ate apanwa, nako nakitan si ate. So nahan nakita nako ang sinilas ni ate ug akong gisubay tanan asa ang pares. Nakita nako sunahan sa mangga nga naa si ate og wanay sapot. Dunay bunog yang lawas o yang mga mata pula kaayo nga murag gipiskat pero ang usara ka mata. Anak ko ni ate nga, "Naunsa ka ate Arnie? Wali kay sanina. Asa si Kuya Raymond?" Yun sa kaniyate. Pero way tubag nga nadungog nako ni ate. Nagsigir siya gila nga halos di ko niya lantawan. Nibakod siya og niadto sa tabay og naligo. Isunod ko niya og nakita nako nga naay dugo yang sampot. Nakulbaan ko nga naglantaw sa kong ate pero di nako gusto madungog kung unsay naa sa kong utok. Di siya motingog, igo ra siya sa paghilak. Ingon siya nga manguli na ta kay nakoy istorya ni mama. Nag-istoryahan na si ate og mama, ingon si ate nga bantayan ako among manghod apan naminaw jud ko nila kay nabalaka kong ate. Ingon ako ate nga ma, gi-rape kong Raymond bang. Samtang gatiabaw si ate. Ma, tabangi ko mang moadto tag pulis isumbong nato si Raymond. Ma, sakit kayo ma. Tabang maluoy ka.
Itubag si mama nga, pagtarong ay kog binuangi. Asa na itabo? Nya gilantaw ni mama ang lawas ni ate o gisure kung na-rape ba jud siya. Mang, muhawa ko dere. Ingon siya nga kung muhasaba ako iyaha daw ming patyo ni Lexi. O si Lexi iyahang riponpon. Mang, isumbong nato sa pulis, apan itubag si mama nga okay. Ako'y bahala, isumbong na ako sa Uncle June ninyo. Wala ni hapon si ate nagsigir siya hilak. Naghabol nga sigig hilak, galantaw ako niya na feel na ako ang kasakit na gibati ni ate. Niabot si mama og mingon nga, Arnie, bakod kay na ako'y istorya. Wa kay laing gistoryahan ani? Ayaw i-istorya og lain labi na sa silingan nato. Paminaw ragod, palayason na si mong uncle si Raymond, di nakakita niya ayaw nagsumbong sa lain. Itubag si ate nga, ipapulis lang nato ma. Iyaharag yapon ang buhaton sa lain bahalag unsay istorya sa silingan, pero gusto ko nga mapreso siya ma. Pero suko si mama. Nabuang manguro ka? Sa imong tanaw mapreso ang anak si mong Uncle June, malipay ka siya? Di na mausab pa kay palayason si mong Uncle June. Di na maotro pa Arnie kay palayason lagi si mong Uncle June og di ka magsaba-saba ha. Kay basin maangin pa imong Uncle John anang problema ha. Kapalo kang gagmay pa imong mga manghod, kinsamay mo pakaon nila og magka-problema. Di ka mo palayason dari og makabalo siya nga mo preso yung anak. Asa mo puniton kung mahitabo na. Ayaw jud pangitaw og problema. Og nganong homo kag ilo nga nakigsuod kaniya. Nilakaw na si mama sa balay. Minaw ra ko nila nakita na ako nga gihilak si ate samtang gagako siyang lawas. Naglingkod siya nga naghilak pero gitabunan niya ang baba niya. Ipangita niya ang picture ni Papa o gigisi niya o gagmay ang hulagway ni Papa. Nanako nga, ate, nganong gigisi ni mong picture ni Papa? Ayaw ate kay kumingawon tang Papa og mawa na malimot ko sa naong ni Papa. Apan itubag si ate nga, og wa pa siya namatay, di na ako ni magian og unta gipatay na lang ko ganiha. Kwa ako Lord, inigpiyong nako, nawong ni Raymond ako makita kung giunsa ko niya pagbaboy. Naminaw ako ni ate og gigakos na ko siya. Nakatulog na ko og abigog natulog na si ate. Panambot ba, nakamata ko, di man unta ako dali makamata, apan nakita na ko si ate sa mong atop nga nagbitay. Naglihok-lihok yan tiil, abi ko gidamgor ako pero naadjod gabitay sa akong atubangan. Una din ako maklaro kinsa gabitay kay way suga pero ang sanina kay kaati jud. Dali-dali kong bakod o gihawiran ako lawas ni ate o nisyagit niya. Ma, tabang ma, tabang si ate ma. Ate, ayaw intawon maluoy ka. Sa sige na kong syagit na islingan niya naabot o gibaba si ate sa salog. Naglihok siya pero giginhawa pa nga murag natukan. Gipalingkod na mo si ate samtang gigakos na ko. Ate Arnie, ayaw ko bihay ti oy. Mag-unsa man ko kung waka. Ikaw na lang akong pamilya nga na ako karon. Palihog ayaw ko bihay te. Wa na si Papa, wa pud si Kuya, niyabiyaan ko ni mo te. Ayaw tawon te maluoy ka. Natingala ang mga silingan og naon sa mi og wala sila kasabot sa naitabo. Nabot si mama og nisyagit nagilak siya samtang gitayhop-tayhop ni mama si ate para gaano ginawa. Gipanghikap na mo iya mga tel o gamot para tubagon mi niya pero intubag siya nga. Pasalamat jud ko kay nakamata ko kay ogwa pa mamatay jud akong ate. Wa mi natulog kay basin balik ko ni ate. Naglantaw ra silang Angela ug Uncle June. Buntag ni Ana nakapamot na siya. Kung gawiran niya kamot, yun ko nga, Ate Arnie, ay nagutrowa ha, ayaw ko biyay te. Naaman ko para nimo, hapit na ka mo graduate niya mag-college dayon ka sa syudad. Mamalig ta sa balay ni Papa, kitang duha mo po yung adto manghawa ta derite. Imo biya akong paskulahon, di ba? Mag-attorney pa ka? Dakpon pa nimo ang gapatay ni Papa. Ate, laban lang god. Di ka maluoy na ako na lang aris payag ug mawala ka.
Ikaw man dapat mulaban nako og wa naka kinsa na may mulaban nako are. Wa na ko'y ate. Ayaw te. Gimingaw bi ako nilang papa og kuya unyag mawa ka mag-unsa man ko ate Arnie. Igo ra sa pagtulo sa mga luha si ate Arnie. Nakabalo ang ubang silingan sa nitabo kay nakita nilang lawas ni ate og bunog nga na siya'y black eye niya ni kalit og kawala si Kuya Raymond. Wala namo sila gistoryahan. Na usa ka silingan namo nga nagpaabot og tabang nga magreklamo mi sa DSWD og moadto sa pulis kay minor de edad pa mi nga gipatrabaho na sa bukid og na-rape si ate. Apan wala dayon gikontrahan ni Uncle ang mong silingan namo kay nai-power si Uncle samtang kami wala. Nag-istorya si mama ni ate nga permi rang nagtago sa payag duha ka adlaw siyang ni-absent. Garni, pasalo ako ayaw utruha ka. Piyo nga lang usaga, kung unsay nahego man nimo. Palihog ko ayaw adto sa pulis, maluoy ka. Asa man ta puniton og masuko si Uncle Jun nimo, kay ipapreso nimo yang anak. Ayaw ga, panamini ni dayon ni eskwela og tarong. Eskwela ga, anyag mahuman kag eskwela sa high school, di na ko magbuot asa ka mo adto. Free na ka kung asa ka mo adto. Basin limtan ko nimo ga. Okay ra basta pagamping mo. Og lupad sama sa agila nga taas ang lupad. Balik na ga, limtin ang tanan. Igor ang nagilak si ate. Sige na ako siyag talo-taloan nga limtan ang tanan. Ate Arnie, kabalo kong sakit pero kung diri ra kataman unsa may makuha nato. Ate, bisan wa na si papa og kuya ayaw kawala sa paglaom. Napakuare. Tanang plano ni kuya kitang duha ang mopuno ato. Kitang duha ang mabuhat ato. Ayaw ko biyahe te. Di na ko kaya jud ati Arnie. Eskwela na ta ugma ha. Mo-graduate na biya ka. Nagkay na hinayog okay akong ate. Gisay-say niya sa yang advisor ang hitabo. Pero di siya gusto nga ipapreso sa Raymond kay di siya gusto mag-antos si mama. Gusto lang siya nga makaglingkawas mi sa poder sa mong Uncle Jun. Ni-graduate si ate og duwangan kay Angela. Si mama buros ani na time sa ikatulo nilang anak. Wa gihapon ni tambong si mama kay ate na graduation. Kay graduation sa among kinamanghuran sa kinder o gusto ni Uncle Jun nga kumpleto sila nga motambong sa morning. Nya sa hapon kay kang Angela. Nakita nako nga magulianon si ate. O siya'y bagong shoes para graduation. Tanan wala bisan garland. Nahulami sa mong silingan para sapatos ni ate o naghimo ko garland gitahi nako sa tanod ang mga bulak nga nakita nako. Akong gisurprise nako si ate. Dagaw nag-awards na dawat si ate kay bright akong ate. Bilib kay ko bisan sa mong kahimtang pero maayo kay siya sa klase. Nahuman na ang ceremony, tanan ni tagbo ang mga pamilya para taoran sila garland na uban ay regalo o garland na kwarta gitahi. Kita na ako si ate nagdungo-dungo siya nga wa ni isa ang nihatag niya garland. Nituol ko niya dala ang bulak na gihimo na kong garland. Humana na jud ka ate Arnie. Congrats ate Arnie ay nag-uol-guol. Na kay garland o. Way ka pareha. Ako ang naghimo na. Nihilak si ate niya dali-dali mig uli. Nihilak si ate niya dali-dali mig uli. Di niya kaya maglantaw sa mong kilid niya na ay mga pamilya nga nag-congrats sa iyang mga classmate. Kompleto tanan ang pamilya og malipayon kay sila sudungon. Ingon si ate nga moduaw daw mi ni kuya sulubnganan. Dala-dala niya iyang diploma og ni istorya nga. Lokas, graduate na kuyang. Ug napakasiguro mas malipay kuyang. Tanan na tong plano akong buhaton niyang. Puhon o nigbalik na ko are di nakatugnawon. Ipasiminto na ko imuhang lubnganan. Paabuta ka Lucas og ubanimi sa among journey. Ug mulakaw ko bantay imong manghod kay mouna kog adto sa syudad manimpalad. Nihila ko padungog kay ate kay biyaan ako niya. But pasabot ako na lang mabilin og biyaan ko niya. Yun ko ni ate nga, kuyugan lang ko ate Arnie, kung asa ka ayaw ko biyay dere. Promise tay magbinutan kay ko. Di ko mukaon og daghan basta kuyog lang ta. Nihila kay ko sa pagdungog siyang plano. Di na ko kaya nga malayo sa kong ate. Dilagi ka pwede mo kuyo kay wa pa ka kahuman og eskwela sa high school. Humanay mong eskwela o niya moapas ka na ko.
kwaon din ti ka, ako mismo motaod sa mga awards pohon di ti ka biyaan Lex. Sa karon biyaan sa ti ka pero balikan ti ka. Nitubag ko kay ate nga unya na lang lakaw pagting klase nate. Banisa ako sa duha ka bulan. Paabot na mo sa balay, bibo kayong balay, daghan og bisita nga nangabot si Angela para i-congrats siya. Si mama busy sa among mga manghod sa pagatiman. Naarami sa payag na minaw. Gabi ni Ana samtang nangaon mi niingon si ate kay mama nga, "Ma, muskwela ko sa syudad." Apa na dungog ni Uncle nitubag nga, "Unsa? Muskwela ka? Kinsay mo pa eskwela nimo nga wa man kaya mo? Eskwela-eskwela nga wa may nadato ang pag-eskwela. Dili tanang nag-eskwela madato. Gusto lang jud ka magkiat-kiat sa syudad." Isog na nitubag si ate nga, "Mag-working student ko. Mag-apply kog scholar ma. Di ko mangayo ninyo bisag piso." Ingon si ate. Nitubag si mama nga ingon siya nga, "Aw, kung gusto kang muskwela ikaw bahala." Nitubag pag-usab si Uncle nga, "Oh, basin gaan mo nagkwarta paingon sa syudad ha? Kay magubot jud ta." Nanarbaho si ate sa mga silingan sama sa Pangguna, Lampas, aron na siya'y pamasay syudad. Tanan trabaho gibuhat niya para iplete pohon. Ako ang nagtrabaho sa bukid og si ate nag-obrawa na ko gisaba ni Uncle kay aron di mi kasaban. Apan samtang pauli mi nadungog namo sa silingan nga naa kunoy nangita namo. Dali-dali mig uli og nahibaloan namo nga igsuon di ay ni Papa. Mura mig mo lukso sa kalipay kay gidungog ra jud sa Ginoo among pag-ampo nga usa ka adlaw maabot si Papa og kuhaon mi. Di man si Papa ang naabot pero lipay kay mi kay kuhaon mi nila kay nakabalo sila sa among sitwasyon. Way duha nga ni kuyog mi sa igsoon ni Papa. Nakita na ko ang magulano na nawong ni Mama apan nakasabot ra siya. Ingon siya nga lakaw na mo. Pag binutaan mo nila ha, og nitulo iyahang mga luha. Puot man sa dughan nga biyan ako si Mama pero ingon ko niya nga balikan rati kamang og si Lucas. Nitando ra siya og nihilak. Ingon si ate nga inig mahuman siya giskwela, iyahajud ipapreso si Raymond. Apan igo sa ni-graduate si ate, namatay si Raymond kay namaligya kini siya po. Tumay Kuya Lucas, sa panghitabo nga nag-attempt si ate suicide, kabalo kong siya ang gapukaw nako para makamata ko. Salamat my guardian angel. Okay namin duha ni ate yang, nalimtan na sa ni ate ay nitabo siya. Okay na among kahimtang, nalimtan na namo ang nangagi. Tumay ate, kabalo kong mabasa ni Monique, ingon ka nga pwede ra na ako ni i-post ang naitabo si mga. Ate, iyaw karatol ha? Kabalo kong nalimtan na ni Monique. Gusto lang na ako ipabalos tanan kung unsa ka kaligon isip ate. Ikaw ang nahimong mama, papa na mo ni Kuya Lucas sa panahong kitarantulo. I love you, Ate Arnie. Sa pagkakaroon na ako sa balay namo sa una sa Cagayan ng Puyo. Gusto lang na ako balikan ang balay nga kung asa mi nahimong kumpleto ang pamilya o malipayan.